Ang atong ipadayon ang atong klase o ang atong lecture sa Westminster Confession of Faith o dirita sa kining chapter 1 o sa dili pa nato ipadayon naalang ko yung mga irata katong koreksyon sa akong sa last time nga error. No, ang una is naata sa section 6 dili section 4 sa Westminster Confession of Faith o ikaduha na ay atong na-mention nga about sa kang Jesus Christ sa iyang statement sa John chapter 6 verse 45 nga ang akong nalitok Apostle Paul ang nagsulti ni ana pero dili si Apostle Paul kundi si Jesus Christ. No, so slip of the tongue, lahi ang akong naasunahuna si Christ pero sa akong uh, nalitok si Apostle Paul. So kana ra ang duha akong namatikdan nga error. Kung naa may mga error nga uban, please correct me. Pwede ko ninyo nga i-chat or inyo kong i-text pag-correct sa atong lecture. So karon ipadayon nato no agig review sa atong itong niagi nga atong gi-take up about sa kaning necessity sa Word of God sa written Word of God nga atong gitawag kining special revelation. Necessity kini alang sa kaluwasan sa mga tao. So ang bot pasabot nato nga necessary ang Word of God, ang iyang kaning Word of God, kaning Biblia karon, o of course ang pagwali nga gikan dinhi niini para sa kaluwasan sa tao. Ug daghay mga questions about ana nga mugawas. Ang question usan na ni ana is murag unfair ang Ginoo nga ang ilang objection is unfair ang Ginoo tungod kay ngano man nga ang kanang kaluwasana wala man himua nga available sa uban. Murag ang objection mao nga ang luoy kaayo kadtong wala maabot sa pagwali sa maayong balita, luoy kaayo kuno katong mga tawo nga wala pagyod maabot no sa mga missionaries ug sa evangelism. So how about sa ilang kondisyon no? Mamatay sila nga wala makadungog sa gospel, wala sila makadungog sa Word of God, wala sila kabasa sa Biblia. So ang objection ni ana is mura og ang Ginoo walay puangod no, walay consideration sa mga tao nga di man lang maabot sa gospel. Now, diri sa balaang kasulatan no, ang klaro gyud kaayo nga si Jesus Christ. Klaro gyud kaayo ang iyang affirmation o ang declaration ni Jesus Christ nga outside sa knowledge about Jesus Christ and the knowledge of Him as the second person of the Trinity, as the Redeemer, as the Savior, as the Lord of all creation. Outside of that knowledge, there is no salvation. Of ang kanang pinaka bersikulo gyud nga kanunay ug famous nga bersikulo nga atong ginakutlo naa sa John chapter 14 verse 6. I am the way, the truth, and the life. No man comes to the Father but by me. So makita nimo nga I am the kanang preposition nga the. I am the way, the truth, and the life. So wala mo ingon siya I am one of the ways, I am one of the truths,
and I am one of the lives. Kung dili gi-affirm ni Christ, iyag yung gi-declare kana nga kamatuoran nga there is no other salvation outside of Jesus Christ. So kini mga kaigsuonan, daghay mga ah, atong ah, daghay atong mga kaaway no sa atong pagtuo o daghan ang object nga unsa naman lang mi no. So kana ang atong una gyud nga isulti nga eksklusibo ang Christian religion no, walay lain nga pamaagi nga ang Dios ah, ma naghatag nga gihatag niya aron nga ang tao maluwas, kundi ang paagi lamang diha kang Ginoong Hesukristo. So dinhi mga kaigsuonan, muna ang rason. Now, ang atong daghan nga mga views no nga kasagaran karon niya sa kalibutan nga atong kaatbang kining unas tanan kining pluralism no, plural kahibalo man ta ang word nga plural meaning daghan. Now pluralism nga view nga worldview o kining pluralism nga worldview mao kani ang worldview nga diin usa kani ka philosophy nga diin nagtudlo nga anyway ang tanan nga mga religions, tanan nga faiths no, dunay kamatuoran ang tanan. So ang tanan nga faiths o mga pagtuo, ang kada usa kanila no tama o naay rights nga mo exist o of course naay naa siya truth nga naa sa matag usa no. However contradictory ang kada isa, pero ang kada isa is nagdala og kamatuoran. Muna siya ang pluralism, muna ay usa sa mga kaaway nato og kini nga kaaway sa atong pagtuo nag-exist karon og makit-an ninyo na bisan sa mga mo-attend mo og mga seminars nga ipahigayon sa mga taga-gobyerno or mga NGOs o bisan sa mga churches no, na muhatag sila, mulabay sila og pangutana nya human ni ana sa ilang paglabay sa pangutana ang ilang audience, ang ilang mga attendees, ang ilang kining ilang mga participants mohatag dayon sila og mga answers, kada isa nay answer. Dayon ni kahuman sa answer mo ingon dayon ang speaker nga wala may isa sa inyo nga mali, ang kada usa sa inyo tama. O of course ang kada isa sa ila na ilain-lain nga answer unya usahay magka contradictory ang answer sa usa, pero moingon dayon ang kaning speaker sa seminar nga wala may mali, tanan man sa inyo tama. So if mo attend mo sa mga seminar karon nga atong panahon na, kasagaran gyud mauna ang inyong makit-an nga walay mali, tanan tama. Exactly kana mao ang gitawag nato nga pluralism no. So kung i-apply nimo na sa salvation, tanan na lang mensahe is pwede makaluwas ug tanan na lang is are saving messages. Walay usa kanila nga isalikway. So ang meaning nga although lain-lain pero ang tanan actually naay content sa maurang nga kamatuoran. Okay? So mo na siya ang pluralism. So tanan reliyon although contradictory pero ultimately usa lang ang kamatuoran nga ilang gigunitan o ang ilang mensahe nga gustong mapaabot. Mo na ang pluralism. Ang lain na pod nga view no sa atong panahon karon kining gitawag nga postmodernism.
no, kabaluman mo anang word nga post na mga words nga na prefix nga post, no, postmodernism. So kanang modernism imo lang butang post sa prefix niya, so postmodernism, no, one word ra na nga ang meaning ang kanang postmodernism nga idea nga worldview mo kanang worldview nga pasabot nga of course contradictory ang mga teachings, lain-lain ang teachings, lain-lain ang mga relihiyon. O ang usa musulti nga kining letter A mao ang salvation. Ang isa musulti nga kaning letter B mao ang salvation. Unya ang lain nga isa ang letter C mao ang salvation. Kaning A, B, C, no? Kaning A, B, C lain-lain na sila og content, lahi-lahi na sila og substance, lahi-lahi na sila og message. Pero bisag A ka lahi kag message basta you will live fully, no? To the uttermost according to the light of your truth A, you will be saved. Now kining B, lahi po ding B, lahi ang substance, lahi ang content, lahi ang iyang message, ug lahi ang iyang pamaagi sa salvation. Pero if kini nga B, you will live to the fullest according to the light of salvation B or B salvation, you will be saved. Mo gyapon sa C, if you will live according to the best light of salvation C, you will be saved. Lain-lain og salvation, lain-lain nga dalan, pero ang kada usa although man nagkalahi, pero masave gihapon ang gahold, ang naggunit ni ana bisan pa kon managkalahi ang ilang mensahe. Mao kani ang postmodernism. O daghan kini sa atong panahon karon, mo ana in fact sa mga simbahanan, mga pastors, mo ana nga kung imo padaygan sila sa reform nga kamatuoran, moingon dayon kining pastor nga o panalitan medyo ma-corner na siya. Ang pastor ma-corner na. Moingon dayon ang pastor nga imo, ako. So moingon ang pastor nga, unsaon taman imo man na, pero ako man ni, mo man ni akong stand, mo man ni ang akong conviction. So sounds familiar. Now, kana is postmodernism kana nga view. No. Now, another view nga wala koy notes diri, no. So kung inyo makit-an wa koy notes nga gitan-aw, so tingali kung medyo mo isilip ang akong dila, pero I hope nga the Lord will help me. Kay kung muna ako'y notes, di na ko ka-concentrate hinuon kay naa ako sa notes nako. So gatudlo ko extemporaneous. Now, ang ikatulo nga kaning kaaway sa Christianity is kining gitawag nga naitawag ni ana og kining ikatulo bali nga kaaway sa Christianity is kaning modernism, no. So naay gitawag nga postmodernism, napoy modernism. So kanang modernism gagi-modernize lang niya, no, ang message sa Christianity. So kibali ang modernism nahitabo kana sa wala pang postmodernism nga ang Kristohanon nga mensahe iya lang nga i-compromise,
no? Medyo i-compromise lang siya. Pananglitan ang teaching about creation, no? Ang creation sa Bible nga gi-create sa Dios ang kalibutan sulod sa unom ka adlaw. Ang modernism iyang gusto nga i-fit kini nga mensahe sa creation sa evolution. Nga moingon siya nga naa may God nga nag-create sa kalibutan, pero ang kaning pag-create dili gyud nga literal 6 days. Kanang day nga gisgutan sa Genesis, kana nga day is dili literal, kung dili figurative, or at least kana siya dili gyud i-take i-interpret nga literal. So mo na ang modernism. So ang Christ nga gisgutan is dili actually historical Christ, kung dili ang tanan nga nagtuo about God niya naay model sa spiritual nila nga kinabuhi. No, gihimo nilang model. Ang tanan, although nga dili si Kristo nang gihimong model, pero in the spirit mo na si Christ gihapon. Sumaluwas lang gihapon ang usa ka tawo, although dili si Christ sa history mo iyang gituhan. Ang tanan nga mga founders sa religion na ay essence ni Christ. So kung dito ka nagtuo sa founder sa imong religion, sama ra nga nituo ka kang Christ. No, so mauna ang modernism. So mauna nga ipahiuyon nimo ang mensahe sa Bible diha sa mensahe sa mga sa science o sa scientific studies or sa mga relihiyon, no? So nahitabo kana. So daghan ang mga modernist nga mga pastors or mga teachers. So angay nga atong timan-an kana. No, so kana nga tanan sukwahi na sa giingon nato sa kasulatan nga si Kristo lamang maoy mangluluwas. Tanan kana no sukwahi lamang o sukwahi gayod sa gisulti sa kasulatan nga outside of the gospel there is no salvation. Now sa history nganong naay persecution ang mga Kristohanon sa history, gumikan kay ang mga Kristohanon lagi mo-affirm man gyud sila, no? I-affirm nila nga there is only one God who subsists in three persons, ug outside ani nga one God there is no other gods, or there are no other gods, ug ang salvation is naa lang gyud kang Jesus Christ. Na mo conflict ini o kani mo militate against sa mga religions sa Rome panahon sa Christian era, sa katong sa founding of the Christian era, no, sa panahon ni Jesus Christ ug sa mga apostles. Kani mo militate, mo contradict kini sa tanan nga pagtuo nga nagapalibot kanila sa Palestine, ug ang nagapalibot sa kanila mao ang mga kanasuran nga diin ang mga kanasuran, no, nagatudlo nga ang ilang mga dioses ug ang ilang mga diyosa makaluwas. Ang Kristohanon muwali sa gospel ug moingon nga exclusively unless you believe in Jesus Christ, you will perish in your sins. So mo kana nga diri sa balang kasulatan, no, atong gi-affirm nato nga ang kaluwasan, no, muuban gyud kana diin didto ang preaching sa gospel. Muuban gayud kana. So kana ang gitawag nato nga ordinary nga means nga diin ang Dios magaluwas sa iyang pinili nga katawhan.
ang preaching of the gospel. Of course, wa nato diri gi gi, ex- gi wala nato gibaliwala ang mga pamaagi usab sa Dios nga extraordinary. Dunay mga extraordinary nga pamaagi ang Dios nga luwason niya ang usa ka pinili outside of or not in the ordinary way of saving, which is pananglitan ang mga anak sa mga believer nga diin iyang gi-regenerate outside of the preaching of the word, na regenerate na daan sila sama sa bata nga namatay na sa diha pa lang sa taguangkan sa iyang inahan nga pinili, no? So wa man si makadungog sa preaching of the word, wa man di man siya capable, no, kung kay tuwa pa siya sa taguangkan sa iyang inahan, or dunay mga pinili nga medyo so gikan sa gamay pang bata sila, mentally retarded sila, incapable to understand, no? So di nato na baliwalaon nga mensahe, no? Pero dili na maoy atong gisgutan dinhi. Outside na siya sa atong gisgutan. Beside the point na siya. Ang punto diri nga in the ordinary manner of God saving His people from their sins is the use of the Word of God, the use of the ordinary preaching of the Word of God. So muna ang atong pasabot ni ana. So I hope nga natubag kanang objection nga ngano nga no nga ang Ginoo nato murag ang iyang ang salvation diha ra gyud taman sa na abot sa preaching sa gospel, ug outside ni ana walay kaluwasan. Og naay atong laing nga answer ni ana, no, nga kadtong mga tawhana ug tanan kita sa kalibutan, tanan kita diri sa kalibutan angay ra man gyud nga silutan because of our sins that we have inherited in Adam, no? Makasasala na gyud ta daan, dili na kinahanglan, no, doa nay daghang explanation, gawas sa explanation nga dili basulon ang lack sa preaching sa gospel sa damnation nila. Dili na maoy basulon nga sila gi-condemn ug sila gi-judge dito sa impierno tungod kay wala maabti sila sa gospel. Ang cause, ang hinungdan nganong moadto sila sa impierno dili tungod kay wala sila maabti sa gospel. Aun sa hinungdan nga moadto sila sa impierno is because of their sin. No, makasasala na daan sila bisan tuwa pa sila sa taguangkan sa ilang inahan, no, sa Salmo 51:6, I was shapen in iniquity and in sin did my mother conceive me. So giingon diha nga sa diha pa gani si David sa tiyan sa iyang inahan, tuwa pa gani sa tiyan, daan na siyang makasasala. So mao kana ang sitwasyon sa matag usa kanato, no, sa kalibutan nga dili mo'y hinungdan nganong moadto tag impierno kay wa ta maabti sa gospel. Of course kanamo ana kog ta sa as a whole na, ano, generic term sa makasasala. Nganong ang makasasala moadto sa impierno dili tungod kay wa siya maabti sa gospel. Moadto siya sa impierno tungod kay makasasala naman siya ug angay lang gyud deserving siya sa punishment sa Dios. Murabag kanang usa ka tawo ba nga naay silot ba sa kamatayon, di ba, naay criminal nga guilty, tapos ang iyang halimbawa ang usa ka lugar na ay iyang usa ka nasod na iyang balaod sa capital punishment, no, sa Pilipinas giwagtang man kana panahon ni Gloria Arroyo.
Now, kung sa kining usa ka nasod dunay capital punishment, unya ang usa ka tawo no, nakamurder siya, nakakommit og murder, or duha ka tawo, tulo ka tawo ana, o inunlan nato na 5 ka tawo. Unya napriso sila kanang 5 ka tawo. Pagka-preso nila, ang kanang 5 ka tawo, ang ilang silot sa kamatayon umaabot na, no? So kana nga simana naa nagisilot nga ipahamtang sa ila, no, patyo na sila. Unya kana nga simana pod naatol man nga Disyembre. Unya sa Disyembre na ay pardon gikan sa presidente. Na ay pardon gikan sa presidente nga, so mo ang presidente mo pili lang sa 5 sa ila nga kinsay ipardon. Now karon ang hitabo nga sa 5 nay usa nga gipardon. So pagpardon sa presidente, kay naa may powers lagi ang presidente para magpardon. So nalingkawas ang isa, wala na siya masiluti sa kamatayon. Now kanang upat nga nahibilin karon, mao kini nga ang hinungdan nganong sila patyon sa kamatayon, nganong ibitayon sila, injeksyonan sila, lethal injection, o di ba ka electric chair sila. Nganong moadto man sila sa electric chair? Tungod ba kay wala sila gipardon? Ang hinungdan ba nga moadto sila sa electric chair kay wala sila gipardon? No. Bisan pa kung walay kanang isa wala nahitabo nga gipardon, kanang 5 sila nasilutan karon, pananglitan nasilutan ang 5, why nahitabo nga pardon, wato man gihapon sila sa electric chair, mamatay man gihapon sila. Ang hinungdan nga mo nganong sila silutan sa electric chair or nganong sila injeksyonan, dili sa vaccine ha, kundi sa lethal injection. Ang hinungdan nga patyon sila sa kaning gobyerno aron nga mobayad sa ilang sala, dili tungod kay naay gipardon nga tawo, or dili tungod kay wala sila gipardon sa presidente. Ang hinungdan nganong sila silutan tungod kay sila makasasala ug daan na sila nga guilty sa ilang sala. Kana ang hinungdan nganong sila patyon sa kamatayon. So nasabtan? So kining mga tao nga wala maapil o wala maadto sa gospel, katong mga tao nga wala makadungog sa preaching about Jesus Christ ug wala maabti sa special revelation, ang hinungdan nganong moadto sila sa impierno dili tungod kay wala sila makadungog sa gospel, walay evangelist or dili evangelist, walay kining evangelism nga nahitabo kanila. Kung dili, ang hinungdan nganong moadto sila sa impierno tungod kay makasasala sila kang Adan, o of course sa ilang kinabuhi naglunang sila sa sala ug nag-enjoy sila sa sala. Ug mismo ang ilang paghimo sa relihiyon, sala kana atubangan sa Dios. No, ang paghimog relihiyon, idolatry nga relihiyon o idolatros nga relihiyon, kana mismo mo inungdan nga sila moadtong impierno. Okay, so I hope kana na natubag ang kana nga objection. So, padayon kita sa section 7. Sa section 7, dire. Sa section 7, sa atong Westminster Confession of Faith, chapter 1, mato dire. All things in Scripture are not alike plain in themselves, nor alike
clear unto to all. Yet those things which are necessary to be known, believed, and observed for salvation are so clearly propounded and opened in some place of Scripture or other, that not only the learned, but the unlearned, in a due use of the ordinary means, may attain unto a sufficient understanding of them. Okay, so, ang pasabot diri, all things in Scripture, ang tanan nga mga butang, ang meaning, ang tanan nga bersikulo sa Biblia, tanan nga words sa Biblia, are not alike. Dili managsama nga tataw, no? Anay uban nga mga bersikulo or mga passage sa Biblia nga sayon ra kaayo sabton. No? Sayon ra kid kaayo sabton. Pero naapoy mga passage sa Biblia nga lisod sabton. Siyempre, ang translator ana gi-translate man nila gikan sa Hebrew nga Old Testament o Greek nga New Testament ngadto sa English or of course mao gihapon ngadto sa Cebuano. Pero ang translation, of course, ang atong pagbasa masabtan man nato plainly unsa ang iyang gisulat kay gi-translate naman sa Binisaya. Pero ang buot pasabot dinhi, ang meaning yun, ang meaning, ang nagpahipi nga meaning sa kining mga bersikulo nga imong gibasa, dili man nagsama ang kasayon sa pagsabot. Muhatag lang ko og pananglitan kining Book of Daniel, no? Kaning Book of Daniel. Sa Book of Daniel gikan sa chapter 1 mabasa nimo hangtod chapter 2, chapter 3, chapter 4, chapter 5, chapter 6. Medyo masabtan pa, naapay istorya. No, naapay istorya nga imong masabtan. Pero pag moabot na nga ka sa chapter 7, hangtod chapter 8, chapter 9, hangtod na sa chapter 12, no? Maglisod ka na og sabot sa meaning. Maglisod ka na. Kay daghan ang gisulti diha nga di na nimo gyud masabtan unsa ang meaning. So, mauna ang bot pasabot ini, no? So, ang atong example ang Book of Daniel raman, pero ang iyang bot pasabot ang tibok Biblia gyud. Gikan sa Genesis to Revelation, no? Nga dunay mga kaning narration nga sayon ra sabton. Pero dunay mga passages gyud nga lisod nimo sabton ang iyang meaning. Muna meaning diri, all things in Scripture are not alike plain in themselves. Dili managsama nga sayon sabton, dili plain tanan. Dunay uban nga lisod sabton. Nor alike clear unto all. So now, depende pod sa mga tao, no? Naay mga tao nga dunay abilidad o dunay skill, the gifts of understanding, nga sayon ra kayo alang kanilang pagsabot. Doon na po yung mga tao na medyo di gyud kaayo dali makasabot, no? O paranglitan, kanang tao nga gikan sa pananglitan gikan sa usa ka culture, laing kultura, mubasa sa Bible, bisan pag klaro para sa ato, sa iya dili kayo klaro, kinahanglan usbon pagyud, no? Kay ang iyang culture di niya masabtan ang nasa Biblia, no? So ang usahay ang mubasa kay ang culture nga nasa Biblia, ang kultura nila sa Bible is
kining naamay similarity sa iyang culture mo nga dali niya masabtan. Pero kadtong uban nga tao nga lahi ang culture, dili sila makasabot ni ana. Ha? So, pananglitan, ang mga tao nga naanad og inom sa atabay, no, naanad og inom sa kining balon, makasabot sa diha ang moingon si Jesus Christ nga hatagi ko og tubig, ingnan niya ang Samaritana, hatagi ko og tubig gikan sa imong atabay. Pero katong mga tao nga wala makakita og atabay, no, ang ilang nakit-an lang mga gripo, faucets, dili gyud makasabot unsa ang atabay, no? Og tingali dili nila masabtan nganong mo inom ka ni ana unsa man ang atabay, asa man na makit-an, no? Kay sila nagdako sulod sa usa ka syudad nga wala gyud atabay. Pero sama sa ato ambot sa inyo, pero ako makasabot ko kay dunay panahon nga dunay atabay nga among giimnan, no? Ingana sa gagmay paming bata. So ingana ba nga dunay mga reader sa balaang kasulatan nga sayon ra sa ila, dayon nila masabtan kay ngano musibo man sa ilang sitwasyon o makarelate sila unsay nasulat. Pero katong lain nga mga tao nga lahi ang kultura ug lahi ang ilang sitwasyon sa ilang kinabuhi, di gyud nila dayon masabtan. So mo na but pasot ingon diri nga nor alike clear unto all, no? Pero matud pa, yet those things which are necessary to be known, believed, and observed for salvation are so clearly propounded and opened in some place of scripture or other that not only the learned but the unlearned, na kaning learned inay ed ang akong pagabasa kay noun man ang learned o unlearned diri noun, naghisgot kini sa mga tao nga aral ug sa Tagalog pa mga tao nga well read, mga tao nga naay edukasyon, mga tao nga learned ang tawag na ini. Pero kung verb gani kini learned, tanaw inyo yung hatagan ang diferensya. Kung verb kini learn ug learned. Pero kung noun learned ug unlearned, noun mga tao kini ang gisgutan. So ang but pasabot dire nga tingali sa mga butang nga may tungod sa kultura, may tungod sa ordinaryo nga kalihukan adlaw-adlaw o sa setting diin ang mga propeta o mga apostoles nagsulat sa ilang mga libro. Dunay mga narration nga lisod sabton sa uban nga kultura. Apan ang mga butang nagani kung ang hisgutan na may tungod na sa pagtulunan, no, may tungod sa tuluuhan, mga butang nga angay masayran nga iga-observe may tungod na gani sa salvation, are so clearly propounded. Klaro kaayo nga gi-explicar, klaro kaayo nga iyang gi-expound mo na meaning sa propounded. Klaro kaayo nga gi-sulti, gi-explain og maayo diha sa balaang kasulatan. O kini gi-open up, no? Kini gi-abri gyud maayo sa uban nga mga places of scripture, meaning sa uban nga mga bersikulo klaro kaayo nga gipasabot kini na diha sa Biblia. Nga tungod sa iyang pagkaklaro bisan ang mga tao nga edukado ug ang mga tao nga dili edukado, kung ila lang nga basahon kini
sa ordinary means, sa ordinaryo lang nga pagbasa, nga sa husto nga pagbasa, no? May attain unto a sufficient understanding of them. Makaabot kini mga tawhana sa sufisyente og igo nga pagsabot ni adtong mga butanga. Meaning ni adtong angay tuuhan og iga-observe in terms of their salvation. So, okay. So, ang pasabot ni ini, no? Nga bisan pa kung ang mugbasa ni ini tao nga wala gyud mo abot og grade 2 o grade 3, siguro grade 1 lang. Ug daghang ko'y nahibal-an nga grade 1 lang nga tao nga nagbasa sa Biblia apan nakasabot og maayo kaayo, gifted sila o gihatagan sila sa Ginoo sa skill para musabot sa balaan nga kasulatan. Ug duna ko'y usa ka nahibal-an nga pastor o kauban namo karon nga nagtuon nga grade 2 lang, pero muwali siya, gifted siya sa Biblia o very proficient mag-English. Unya di ka tuo nga grade 2 lang, musulti siya, maayo kay manulti. Pero kung imo na pod siya nga pasulaton, dili na siya makasulat. Maglisod na pod siya og sulat. So maayo lang siya mobasa o maayo lang pod siya mo istorya, English og Cebuano. Pero inig mo sulat, di na pod makasulat. So dunay mga tao nga ingana gifted na siya, pero ang dili na ginamin diri sa mga unlearned. Ang ginamin sa mga unlearned kanang yano lang gyud giba nga tao nga ordinaryo ra nga tao, no, yano lang nga mobasa sa Biblia. Nga kanang mga tawhana nga mobasa sa Biblia makasabot gyud kung mobasa sila sa mahitungod sa kaluwasan, kung mubasa sila sa preaching ni Juan nga magbubunyag pananglitan, or ni Pedro sa panahon sa Pentecostes, or mubasa sila sa preaching ni Apostol Pablo dito sa Athens, no? Katong mga preaching body nag-preach ang mga apostles or mga preachers diya sa New Testament, ang narration ba sa writer nga diin dito gi-narrate niya nga unsay preaching, unsay unod sa preaching sa gospel. Kung magbasa ni ana ang tao nga wala maedukar, ordinary means, kung ila lang yung sabton sa ordinaryo nga pamaagi, no, of course sa pinagi sa tabang sa Espiritu Santo, makasabot gyud sila sa gospel ug sa mahitungod sa gisulti sa buong balang kasulat, makasabot gyud sila, no? Assuming nga sila elect o assuming nga sila gi-regenerate sa Holy Spirit. Now, mao gihapon kadto maedukado nga mga tao, no? Ang permi nato mahuna-hunaan kung mga super intelligent nga mga tao, dagkog IQ, sila ni Albert Einstein pananglitan, mao gihapon makasabot gihapon sila. So both Einstein ug kadtong dili edukado nga tao pero ordinaryo ra, makasabot gyud sila kung mobasa sila sa gospel presentation sa mga apostles o ni Jesus Christ, no? Ang ordinary nga mga tao, ang ilang ang Dios muhatag kanila og panabot gyapon bisan kon sila nagabasa ni ana nga walay edukasyon. So mao kana nga sufisyente ang mga passages sa maong balaang kasulatan sa paghatag kanila, no, sa knowledge about salvation, o dili kay kanila lang kadto usab nga mga tao nga mga learned. So diri ta karon sa mga bersikulo nga gigamit
Sa 2 Peter chapter 3 verse 16, no? Mato ni Apostle Pedro, as also in all his epistles, speaking in them of these things, in which are some things hard to be understood, which they that are unlearned and unstable rest, as they do also the other scriptures unto their own destruction. Now, ang but pasabot ni Pedro mo kini nga ang iyang ang topic na overall nga tema sa iyang epistle mahitod kini sa pagbalik sa Ginoo, mahitod kini sa kining mga butang nga umalabot, no, nga gitwist nga ang uban nga mga false prophets, no, usab nang nungha sa ilang panahon og nga matod niya nga kini mga false prophets, no, ang ilang trabaho mao ang pag-twist sa kasulatan. Og gimensyon niya si Apostol Pablo. No, gimensyon niya si Apostol Pablo nga matod niya as also in all his epistles, his referring kang Apostol Pablo sa tanan daw nga mga sulat ni Apostol Pablo, speaking in them of these things, in which are some things hard to be understood, which they that are unlearned and unstable rest, as they do also the other scriptures unto their own destruction. So kini, no, kini iyang gi-equate kaning epistles ni Apostol Pablo, all his epistles, gi-equate niya sa other scriptures. So dunay otoridad, no, dunay otoridad ang epistles ni Apostle Paul, dunay divine authority ug ang iyang ranking, no, ug ang iyang value ni ana sama kataas sa value sa other scriptures. Okay, ini nakita dia ang epistle ni Apostle Paul ug ang other scripture managsama og ranking. Tanan sila word of God, tanan sila divine, ug tanan sila inspired. Og ang buto sa ni Apostle Peter diri nga kanang mga epistle ni Apostle Paul ila usab nga gi-rest. Ang kanang rest mura bag kanang nanglaba ka o ang mga kababayan o bisang kita nga laki manglaba ka og sinina. Unya inighuman imong pugan, no? Pugan nimo aron nga mawala ang nisok nga kining tubig sa imong nilabhan. Imo siyang pugan unya imong balion o imong anaon i-rest ang imong linabhan. Mo gihapon kana sa salaan. Musala ka, no, sa atong salaan, imong pugon. So kanang pag-rest mo unang gihimo karon sa mga unlearned and unstable. Dili nga unlearned nga mga wa sila'y edukasyon diri, kundi unlearned in terms sa gospel. No, in terms sa word of God, wala sila'y husto nga pagsabot. O ang tawag usab nila ni Apostle Peter kanila unstable. Unstable, so dili sila stable. So mausab-usab ang ilang mga doktrina. Mausab-usab ang ilang mga baruganan. Now, kini nga verse, no, gikutlo kini para sa Westminster Confession nga ang butasabot ni Apostle Peter diri nga ang mga writings ni Apostle Paul,
ng Apostle Paul, ang writings ni Apostle Paul, nga ang uban nga content sa mong writings ni Apostle Paul are hard to be understood. Ngunit iyang pasabot din hipon. Nga dili tanan nga epistles ni Apostol Pablo sayon sabton. Ang uban nga mga sulat ni Apostol Pablo lisod sabton. Okay? So, mo ka na ang sentido sa atong bersikulo dinhi. Now, of course, atong i-assume nga kanang gospel sa dihang mo sulat si Apostol Pablo ug ang content sa iyang gisulat is gospel. Atong presumption nga iya kanang gisulat sa yano or sa kaning nga sayon ra sabton sa iyang mga bumabasa, sa iyang mga reader. Di siya mo hisgot sa gospel nga iyang palisod-lisuron ang iyang audience or ang iyang reader nga di na hinuon makasabot sa gospel. So muna ang trabaho gyud in fact sa usa ka maayo nga magwawali, sa usa ka maayo nga theologian. Ang maayo nga magwawali o maayo nga theologian, ang trabaho niya dili aron palisod-lisuron ang iyang estudyante or ang iyang audience, no? Kay kasagaran ra ba sa mga audience karon, kinsa ang preacher nga lisod sabton, dito hinuon sila mag-admire. Kinsa katong preacher nga inig-preach niya, no? Inig-preach niya sa kaning inig-preach niya sa kining sa iyang mensahe nga murag ga roller coaster ang mga tao, nga murag nagsakay og roller coaster. Muunay ilang i-admire. Pero dire so ang usa ka maayo nga magwawali o usa ka maayong magtutudlo nga muna dapat nato nga sundon og atong awaton ang iyang pamaagi sa pag-preach sa maayong balita is muwalig yun in a plain language. Mo na ginahimo ni Apostle Paul nga wala siya mo gamit sa wisdom nga sa mga tao ni ining kalibutan na. No? So sa dihang naghimo siya sa iyang epistle ug gipadala niya kana kung maghisgot na gani siya sa kaluwasan kay gikinahanglan gyud nga ang kaluwasan masabtan sa iyang audience ug sa iyang mga readers niya, kinahanglan iyang isulat kana sa plain, sa klaro kaayo nga pagkasulat. Okay, so palihog kuan ninyo inyong i-unmute ang inyong mga kaugalingon, palihog. Para na atong interaction. Nabay mga pangutana ninyo? Pangutana. Sagot, ikaw. Ikaw. Wala po, ikaw. Wala na sila pumunta. Ikaw din. Wala, naminaw raman. Ako, samtang galicture ko na ikapi na ako. So, ako tubig. Sunod mga pinatanan. Mas maayos yung mga kay Patay lingaw, mas nagtapok ta, inom kag kape. Kansin na sa loyo ni pastor kay dili mo inom nagkape na sila diha. Akong nahibalaan nga di mo inom og kape kining mga Jehovah's Witnesses o mga Sabadista. Perfect. Yes, so kung wala na may pangutana, salamat no sa atong inyong pag-attend og ang Dios magapanalangin kaninyo. Og ako so ako pod dinhi maayo man ang among ang
medyo maayo ang among panglawas sa pagkakaron, although nga wa gyud tay freedom para panahon sa pandemya. Og kani nakaapekto di lang kay daghay epekto niini ug usa na ana pod kini ekonomiya nato. So let's pray for one another in the Lord nga ang Ginoo unta mo intervene ini sa atong panahon karon. Oo. Naba kay mga reaksyon kamo Pastor Alden, Brother Fernan, naba may mga reaksyon, unsay inyong reaksyon o komento? Wala man, Pastor. Okay man. Wala. Okay. So Okay. daghang salamat no og salamat kaayo.